SquarePants, SpongeBob SquarePants. Hey, Patrick! What are you going to do? Oh, I was going to the Mindanao. Woo! Nindot agad sige palit ni mama sa kuha oy. Palanggan ni ko niya karon ba? Sigurado ko naagay maibog ani akong dulaan karon. Samot na ni si SpongeBob oh. Nindot kayo oh. Kay silikon si Kwan, SpongeBob unya si Patrick pa yun kayo dako kayo, dako tiyan. La, naana po ni si Juyax oh. Dako na kay edad bay pero magdula-dula pag pangbata. May rabag naingipon, wala rabaya. Akong duolon do. Juyax, Juyax, Juyax! Oy, Indot lagi namang dulaan si SpongeBob ug si Patrick. oh, nindot oy. Gipalit naman ni mama sa kuha kay palangga naman ko niya. Wala na din nagpagwapa mong mama. Wala na, gipalit niya nagdulaan ako kay nagbag-o naman siya. Ah, nagbag-o. Ikaw lagi, wa palagi ka nagbag-o. Dako naman kag edad. Unsay nagbag-o? Wala may nagbag-o sa kuha ba? Imong edad naman nagbag-o. Imong huna-huna, wala. Kalain ni mo, himuan man ta nimo buang. Dapat dili na ka magdula og ning ana kay dako naman ka, dili naman ka pareha namo. Dapat sa imuha magpagwapo na ka para naay maibog sa imuha. Unsay maibog? Dili pa man ko mag-uyab-uyab kay bata pa man ko. Bata pa lagi ka guna-una, pero dako naman kag edad. Oh, grabe, buga sa kuha oy. Ina lang gud nga manghiram ka na akong dulaan. Oh, manghiram ko kay dili naman ka bagay ana. Unsa man day bagay sa kuha? Ang bagay sa imuha, ako ang ate. Ngi, basig pangit mo kini mong ate ha. Dili lagi pa man ako be. Ngi, dili ko eh, bahala ka diya. Kanindot ani oh. SpongeBob SquarePants bleh. Eh, dili siya paulambay, dalo kayo, bantay lang ka do. Eh, dili man jud ko pahiram kanindot ani akong dulaan ah. Bantay lang ka, Jurax do. Impas jud ka sa akong mga plano ron. Te! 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 Hala, kinsa man ang nanawag? Istorbo ko sa akong pagpagwapa ba? Kinsa man jud ni ha? Te! Oh, ina, asa man ka? Magpatabang unta ko sa imo nga ba? Unsa man na ba si kabuang na puna ha? Dili oy! Nakoy plano ba? Sabayi ko be! Sige, basta dili na kabuang ha kay mas stress akong kagwapa. Dili lagi te, basta sabayi lang ko. Sige, tara te! SpongeBob SquarePants ka. Hala, Uy, uy, uy! hala. Gapahan niya oy. Kinsa kay pangalan na na boy? Kung duulon be, gapahan niya oy. Miss, miss. Uy, unsa man? Ikaw mo tong bagong silingan na mo tino. Gapahan din ni mo ti oy. Huy, dili uy. Karon ka, Juyax, dili di ka magpahalam og dulaan ha. Kanang ti, init kay tino. Oh, ngano di ay? Sama sa kainit sa pagigugman ako sa imo. Nge, bata pa man kadong, muhila pa man kag tubulon. Nawala man akong pagkabata. Pagkakita na ako sa imo ha. Pero man ka na imong feelings. Basig yaga-yagaan ako nimo ha? Bata ra ko te, pero palanggaon ti ka, taman sa kumakaya. Sige, gisugot na tika. Basta kay sure na jud na ha, wala na bawi ay. Sure na gini mo te. Surtiyag na ko eh. Nakauyab babay. Good luck, Juyax! Surtiyag na ko te oy. Ah, wala na bawi ay ha. Bukasan na ta diretso. Lagi, promise, promise to God. Sige, magpalit sa kong bulak para si Muha. Hala ka, uy, love jud ko niya. Balak mo diha, balak. Baligyan na mong bulak te. Baligya gano. Isa sorry ra. I-gcash na kong bayad te. Bahala ka na. Yatay, wabi ako Gcash. Tinduta sa bulak akong palit oy. Magustuhan gini ni sa kong iyab ba. Hala, hapit ng oras. Hapit na mawala akong kagwapa. Saan na lang ni Ron? Pakastar may akong juyak. Love! Flowers for you. Ha? Thank you! Hala, gilabay lagi ni mong bulak. Alangan, pati kikiglawan. Tuyok! Subo kong iwan! Hala, na-expire gyud akong kagwapa.